Pungkalo ta diri. Pungkalo. Na may pandiring ko. Bawa kay kag sigarilyo oy. Bawa kay kag sigarilyo. Kapungot ng sigarilyo. Naon tagpan guys. Balik pa ko late. Agay, ngano guning na maak ni kadako ba ani eh. Maak man. Lalo kung bukas pa ito. Asko ko. Bukas tayo. Wala man. Ay, ko timang Bukara, say ko. sige sigarilyo baho kaayo. Ay sa ibong. Kadagan ba ano maak ra ba? So pungkalo here at the bye-bye. Kampag tan ko na gutom. Kampag tanda. Gutom naman sila. Tuwa mo na tanan. Ayun yung kanya utan niya. Kaligo sa dito ka. Kaligo na. Kau. Di mag-kuan be. Hindi mabaho. Ako lagunet. Tuta. Nagubo mo sa kitchen. Biday! Mahulog jud ko din dapita oy. Kung naligo na mo, kainit kaayo. Ay unya na kaw kaligo sa. Kaligo sa ba? Ay magatuman. Lakaw na, kainit kaayo oy. Saan sige. Nga jud ay baho. Bahong iatch.